topic karong gabi na mga igsoon, usagid kay importante kay ano man. Kung wala ning maong sakramentuha, walay misa, walay sakramento nga atong matagamtaman karong panahon na. Amen? So ang atong topic karon kabahin sa ordinasyon sa pagkapari, no? Ordain sa pagkapari. Kining maong gahuma nagikan gyud mismo sa atong Ginoong Kristo. Unya gipasa ngadto sa iyang mga apostoles, gikan sa mga apostoles padung sa iyang mga alagad, mga obispo hangtod sa kaparihan. Ug hangtod karon gipasa gihapon sa katapusan natong mga bag-ong pari karong panahon na naa ang gahom ni Kristo. Pagpaka natong Ginoo. Mao kini ang iyang saad o mao kini ang iyang katumanan siyang saad sa Mateo 28 katapusan niyang ingon, ako mag-uban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Imagine kung walay pari, walay Eucharistia. Kung walay Eucharistia, watay ikahalad nga putli nga sakripisyo sa Dios. Pwede na ta in usara to ka pamilok, lutuso na ta or kanang panisa na ta sa Dios. No? Iyabo na ang iyang kalibutkot. Apan wala ka nang nahitabo tungod kay dunay usa ka putli nga gasa nga gikahalad sa Dios, mao ang lawas ug dugo ni Kristo nga mahimo lamang sa atong mga kaparihan. Amen. So karon atong i-welcome ang atong main speaker karong gabi una. Nagikan ni siya sa dali sa pagkabaw sa pribo. Ay tari ko. Pero kani siya atong usa sa atong newly elected board member. Wala dai. Okay, so ato ang gikan sa Team Maria Pictures, kauban nato sa atong speakers bureau. Okay, so atong i-welcome Brother Arturo Bater na atong hatagan sa masibang pakwan. Bro Matmat, asa tos Bro Matmat? Bro Matmat. Bro patapang si Bro Arego pa. Next. Okay, no? Mayong gabi ka na itong tanan, mga kaigsunan mo ng Kristo. Ako ni ay si Arturo Baterna. Naanap mo sa Mangga, pero hindi ko tagabuhon. Dabaw mo nakamasawa ko tagamangga, o naanap ko diha. Okay. Akong ihangyo ng tanan ng tindog, aron na itong pangayon ko ng grasya o balang Espiritu sa itong lumang kagagahon. Sa kalasamahan, sana po sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo na mga mahal, makagagahom sa tanan. Diyos sa langit at sa iyo ka, Ginoo. Salamat Ginoo ning panahon karon nga gihatag kanamo nga kami nagatigom ining among turmanon nga tagpirnis nga Bible study. Aron pagtuon diha sa imong pagtulunan sa imong simbahan nga imong gibilin sa imong mga apostoles. Ginoo akong ipangayo nga tayong kung sa kanamo ang imong balang espiritu aron kini mo'y magagiya kanamo karon. Aron kami makasabot diha sa imong pagtulunan sa imong simbahan o kini usab amo kini mapamit sa uban. Ginoo, salamat nining panahon karon. O kini tanan Ginoo akong ipangayo ug isali. Pinagi sa among Ginoong Kristo imong bugtong anak among manluluwas. Nga kapuyo nagahari naman kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ng Dios hangtod sa kahangturan. Uban sa panabang ni Mama Mary, ni Senyor San Jose, o sa tanang mga anghel mga santos diha sa langit. Amen. Amahan ang mga anak sa langit, pagkayo na mga ungalan, mabot ka na mga imong gingharian. Matuman ang imong pagbuhat din sa iyo ka ngayon sa langit. Maging maya kamarian, pumunta sa grasya ang Ginoong Diyos sa nakan kanimo. Bulahan ikaw, subay na tanan, ugulahan sa mahal bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Di maya samahan sa alam sa Espiritu Santo. Sa samahan sa alam sa Espiritu Santo. Amen. Okay, no kali karon akong topic mali ang pagkapare mo sa Iglesia Santa Iglesia Katolika. No nga ang sakramento nga isgutan sa atong igsoon nga adunay ikaw nga gipili ang Dios aron maoy magpadagay dinhi
aron kita makaambit, no? Di ang pagkapari sa simbahan ni Kristo. No, atong tanawon ug kinsa gyud ang gipili sa atong Ginoo nga maoy mag-alagad ug maoy tigpatiwala kanato ug sa Dios mangulo sa pag-ampo diha sa atong Ginoo. Okay. No, mauna ang pare gikinahanglan yung ordensya. No, nakita na to sa picture nga gipandungan yun sa mga pinili nga katawhan ni Kristo. Gikan ni San Pedro ug sa iyang mga sumusunod nga ordinahan yun pandungan sa kamot. Okay. Praise and noun 1. The priest consecrated to the service of a divinity and serving as mediator between divinity and worshippers in sacrifice, worship, prayer, and teaching. The priest performs his functions in his parish or habit. No, nga ang atong kaparian mao gyud mangulo kanato sa paghalan diha sa atong mga sakripisyo no, sa misa nga kaparian mo ay gibili sa atong Ginoo. Okay, dayon. Sila ang hatagan authority to administer the sacrament, no? The priest in charge of a parish. Mara nga atong parokya doon na yung tayo gitawag nga kura paroko nga mao'y mangulo kanato, no? Sa atong simbahan. Yang atong simbahan sa diocese ano na tayo usa ka obispo. Ni asa man to nato mabasa, no? Nga kani ang binisaya no nga ang pare gimugna sa Dios alang sa sagradong buhat sa pag-alagad sa Dios nga mao ang tig patiwala na no sa mga tao ug sa Dios diha sa paghalad sa santos nga misa kada adlaw, sa pagsimba, pagbasa sa pulong sa Dios, pagampo, pagtudlo ug pagpadayag sa mga sakramento nga gitukod ni Kristo diha sa iyang simbahan. Ang pari mao ang gitugyanan sa pagdumala sa parokya. Okay. No, mala siya nga atong mga sa Council of Trent no sa Trento 1545 to 1563. The institution of the priesthood of the new law. The priest was instituted by Jesus Christ, and likewise was given to the apostles and to their successors in the priesthood. No, mabasa nato na sa 846 sa canon number 3 sa atong simbahan. No nga ang pagkapare yun naa siya mga sumusunod no gikan sa apostoles successor hantod karon. No istorya na sa atong vice president no nga si Brad Linyo. Okay. The church teaches in English translation by Jesuit Fathers of Mary's, Kansas College, no, Mary's College, St. Mary's, Kansas, page 327 to 332. Naatay mga dokumento, mga referensya na ang maong pare maogoy gipili sa Diyos. Okay. 846 canon number 3. If anyone says that holy orders of the priest ordination is not truly and properly instituted by Jesus Christ, and that is a kind of human invention, let him be anathema. No, mana nga kung may usa ka tawo nga moingon nga ang pagkapare dili tinukod ni Hesukristo kay imbento lamang kini ug tawo ipatunglo siya. No dako kayo no nga kinahanglan yon nga ang pagkapare yon dili imbento sa mga tao kundi nagikan jud na sa Dios. No, gilaliman ka unsa ang imong madawat ipatunglo ka ug maghuna-huna ka nga ang pare tao ray gabi imbento niya na. Okay.
Asa man nato mabasa? Kini sa Webster Comprehensive Dictionary, Encyclopedic Edition Volume 2, page 1001. Nya kini ra si Webster atong bantayan ni usa ni Kaputistan mao nagsulat nga ana. No, mismo ang usa ka Protestant nagtuo gyud nga ang pare ang gatukod mao ang atong Ginoong Hesukristo. Okay. Sa CCC no, Catechism of Catholic Church, number no, paragraph 5090, page 357. The sacrament of the holy orders by ordination the priest, representatives of Christ, presbyter, elder. The priest is head in the church. No, naapod sa Biblia. Mabasa nato sa 1 Pedro 5:1. Ang pare mao gyud pangulo sa iglesia o simbahan. No, mao gyud appoint sa atong Ginoo. Sa Biblia atong makita sa referensya naapod ng pamatuon. Okay. Arita sa biblical teachings no in the Old Testament. Kaning panudlo sa unang kasabutan, no? Atong sutaon diha na ba ang pari sa una pang mga katawhan sa Dios, no? Nga mao ang mga Israelita. O kinsa jud ang iyang gipili nga aron maoy magdumala siyang katawhan nga pinili, maoy mangulo no sa pag-ampo o paghalan. Kaya ari usa ta sa daang tugon. Mao ni ang pangutana, diha na ba ang pare sa karaang tugon? No? Ang tubag diha na ang pare sa karaang tugon. Okay. Atong mabasa sa Exodo, no? Exodo 19:6. Mahimo kamo usa ka nasod nga mag-alagad kanako, ingon nga mga pare, usa ka katawhan nga gigahin alang ra gayud kanako. Ang Ginoo maoy kasulti ana, no? Nga ang pare gyud ay maoy iyang gihatagan, nga maoy matagad sa Dios, maoy mangulo sa iyang katawhan. Okay? Atong basahon ko ng Isaias 6:1, 6. Kamo tawgon nga mga pare sa Ginoo, nganlan kamo sa mga tawo nga alagad sa Dios. Magkaon kamo sa kadato, sa kanasuran, ug magpahimulos sa ilang bahandi. No tin-aw kayo nga ang butang gyud diha no, tawgon nato alagad sa Dios, mao gyud ang mga kaparian. No, mo na nga magbantay ta karon kay sa atong panahon daghan na kayo ang nagwali, no? Nagdala po sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Pero kinahanglan yun nga kitang mga katawhan magbantay ta at tugyod ta sa gipili sa atong Ginoo, ihatagan authority, no? Nga maoy magdalas yang mga katawhan, no? Okay. Atong pasahon ng Exodo 28:1-5, no? Mane, ipatawag si Aaron ug ang iyang mga anak, si Nadab, si Abihu, si Eleazar, ug si Itamar. Aron mag-alagad kanako ingon nga mga pare. Pare gihapon, pititang naghanag bersikulo. Nga pare yun ang gipili sa Dios nga mag-alagad, maoy mangulo sa iyang katawhan. Okay? Sa Exodo 29:8-9, no? Bistihi sila baksi o kalugi. Mahimo silang pare pinaagi sa akong walay katapusang kasubuan. Ordinahi sila aron ordinahi sila si Aaron ug ang iyang mga anak. Atong nang mabasa sa Levitico 8, no? Nga gisugo jud ka ordinahan. Mao na nga sa atong panahon karon naa ra po'y nagpapare-pare, naa po'y nagpang-obispo-obispo. Magbantay ta na, wa sila connection sa atong simbahan. Ha? Mao na itong bantayan. Kay gikinahanglan og atong bantayan ang Dios nagpili jud katawhan nga maoy mangulo kanato, maoy gihatagan sa katungod aron maoy mupadagayday sa grasya natong madawat, no? Okay. Sa Exodo 40:15, unya dihugi sila sama sa imong pagdihog sa ilang amahan aron mag-alagad kanako ingon nga mga pare hangtod sa kahangturan. No, ang sugo niya sa pagkapare hangtod sa kahangturan. Wa gyud gibutang diha nga moabot ang panahon bulihang pastor
elder ug unsa ba diha, no? Mana nga magbantay ta kay karon sa atong panahon daghan kaayo ang nagdala sa ngalan sa atong Ginoo, nagwali usab og pulong sa Dios. Pero atong bantayan ang gihatagan diha, no, diha lang padaan sa daang tugon hangtod sa kahangturan, meaning way katapusan ang pagkapare. Okay. Sa Deuteronomio 18:1 hangtod sa 2, ang mga pare, no, sa atong pa ang tibuok banay ni Levi dili bahinan og yuta, mabuhi sila pinaagi lamang sa mga gasa nga ihalad ngadto sa Ginoo o sa mga bahin nga kinahanglan inyong ihatag kanila. Okay? Mao nga atong kaparian panahon sa karaang tugon ni. Kay kining mga pare sa karaang tugon dili ni bahinan og mga katigayunan kayutaan. Kinahanglan mabuhi lang sila, nagsalig sila sa halad sa mga tao, no? Nga aron ilang panginabuhian. Mao na nga kitang mga katawhan dahil isip katawhan ni Kristo, obligasyon po nato nga muhalad ta diha sa atong simbahan. Okay? Sa Números 28:29, ihatag ninyo ang halad sa Ginoo ngadto kang Aaron nga pare, ang labing maayo nga inyong nadawat. Okay? Manak mo nga ang halad kaniadto tungod sa panahon nila, maghalad sila alang sa kapasayloan sa sala, maghatag sila kanang pinakamaayong mananap, no? Nga maway ihala dito ilang ihawon para sa kapasayloan sa sala, no? Ang dugo mo ilang gamiton ihalad sa templo. Okay. Sa Malakyas 3:10, no? Adto sa mga pare ang 10%, no? Ikapulo. Nga ihatag sa pare, pero karon sa atong panahon, no? Unsa pagkahitabuha ang claim sa 10%, mga pastor. Mana atong bantayan. Pero kining 10% atong bantayan ni wa ni gi-implement sa atong simbahan. Ngano man, tungod lagi atong dihay usa ka byuda o usa ka dato nga naghalad. Ang byuda, no, atong bantayan do duha ka gagmay sinsilyo, no, gagmay, duha ka dako ra to. Yang dato biting naghana si Kristo nangutana sa iyang tinuna. Kinsa gikahimutan sa Dios, no? Yang matinunan ito ba kakatong dato kay daghay gihalad. Pero unsay giingon ni Kristo? Dili ang gikahimutan sa Dios mao kadtong usa ka byuda nga gihalad, ha? Duha ka gagmay sinsilyo. Mao gikahimutan sa Dios kay kinasingkasing ang iyang paghahalad maski wa jamo na siya, no? Mihatag gihapon siya sa templo alang sa Dios. Mana nga og atong tan-awon kini nga teksto sa Malakyas, gikinahanglan jud ay nga dili ta makinahanglan nga monubra atong kwarta una ta mo paambit sa atong bahandi, no? Diya sa labi na diya simbahan. Kay atong kaparian ang kinahanglan man pud na og pinansyal, no? Para nini sa atong gigamit sa kuryente, no, naatay mga bayro no kinahanglan pud nga kita mga katawhan sa Dios aduna pud tay obligasyon nga mohalad ta sa atong simbahan. Okay. Sa Mateo 17:24, muhatag kita buhi sa templo alang sa templo alang sa pare. No, sa Mateo 22:19 hangtod sa 21, dunay buhi sa templo ug dunay buhi usab sa gobyerno. No, mabasa sa Roma. Mao na atong bantayan nga adun kanit tay obligasyon, no, sa gobyerno nga para na sa pagkalibutan, no. Wala nga isip mga sumusunod ni Kristo na atang sakop sa simbahan nga gialagaran sa atong kaparian na atay katungdanan nga muhatag usab og halad diha sa atong simbahan. Okay. Sa 1 Timoteo 5:17, ang pangulo sa iglesia suhuli sila sa dubling suhol. No? Bantayan nato ni. Kay kini gi-issue po sa atong mga kaigsuonan nga ang atong mga sakramento kuno gibayran sama sa bunyag, sama sa kasal, no? Atong bantayan, atong huna-huna no, i-explain on this atong igsuon kaniya nga ang sakramento kasi pagpila ka milyon dili gyud paigo, wa nay kantidad. Ngano man gikan na sa Dios. Nya dili nato na mapalit. No, libre man ang gihatag sa Dios. Ang atong obligasyon diha ay kining naa sa Biblia, no, nga kinahanglan jud suhulan nato ang nangalagad sa simbahan, no?
Mana nga ang gihatag nato diha kung magpakasal ka, no? Unay bayad simbahan para sa kahago sa pare. Dili na imo nga gibayaran ang sakramento. Okay. Sa 1 Corinto 9, 13 hangtod sa 14, ang Ginoo mao ay nagbuot nga sila nga nagwali sa ebanghelyo mabuhi usab pinaagi sa ebanghelyo. Timan nato na nga Ginoo gyud ang nagbuot ani. Kay atong kaparian everyday nga misa gyud na sila, no? Pero kita lang busy mata sa atong panginabuhian, no? Bisita para sa atong pamilya. Manandita ka simba kada adlaw. Pero atong bantayan ang pare kada adlaw gyud na magmisa, no? Hantod hapon atong bantayan sa katedral. Mana nga gikinahanglan gyud po nga naa diha no nga kinahanglan mabuhi usab sila sa ebanghelyo pinaagi sa atong mga halad nga ihatag diha sa simbahan. Okay. Okay. Manay mga pangutana, kinsay nagtugod sa pundok sa mga kaparian sa bagong tugon, no? Atong bantayan ang daan tugon ba to, no? Bantayan nato sa daan tugon ang gipili nga mag-alagad hangtod sa kanturan pare, no? Mana nga atong susihon pod ning bagong tugon. Ngano man ang adung na manggukoy usa ka pastor nga nanunggan diha, no? Kay lagi ako trabaho tricycle driver man ko, maglibot-libot ra ko sa Bilaran. Nga wa na kunoy pare, panahon ra kuno ni libe. Mana atong sutakon sa bagong tugon. Kung nagpadayon pa ba ang pare? Okay. Manay pangutana, no? Kinsay nagtugod sa pundok sa mga kaparian sa bagong kasabutan. Okay, ang tubag ang gatugod sa mga kaparian sa bagong kasabutan mao ang atong Ginoong Hesukristo. Okay. No? Si Ginoong Hesukristo gyud nagtugod. No naatay mga bersikulo na natong hatag karon. Okay, naa diri sa 1 Pedro 4:5. Panuon kamo sa Ginoo ang buhing bato nga gisalikway sa mga tao apan gipili sa Dios ug iyang isip nga bililhon. Panuon kamo ingon nga mga batong buhi ug ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo diin mag-alagad kamo ingon nga mga balaang mga pare nga maghalad sa espirituhanon o nakapahimuot nga mga halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesukristo. No tinaw kayo dahil nga ang tukod yun sa maong ministry sa pagkapare si Ginoong Hesukristo na atay mabasa sa Biblia. No? Nga sila ang maghalad, no? Maghalad sa espirituhanon nga nakapahimot sa Dios, ngadto sa Dios, no? Pinaagi kang Hesukristo. Nga naman pinagi kang Hesukristo, no? Kaya itong bantayan, kada misa nato, ihalad man yun diha si Ginoong Hesukristo. Pinaagi niya ang Eucharistia, no? Nga maoy nakapahimuot sa atong Ginoo nga gihalad ang iyang bugtong anak, no? Dito sa cross. Okay? Sa 1 Pedro 2:9, kamo ang piniling katawhan, ang mga harianong pare, ug ang balaang nasod gipili kamo sa Dios aron maiya ug aron magmantala sa mga kahibulungang buhat nga nagtawag kaninyo. No tinaw kayo nga ang gipili gyud sa Dios mga katawhan harianong pare, no? Nga gipili sa Dios aron maiya ug magmantala sa mga kahibulungang buhat nga nagtawag kaninyo. No pare yun ang naa sa Biblia, no? Harianon balaang nasod. Kinsa may naaani, kinsa magmuhaong ani ang ato pragyod nga simbahan, no? Kaya ang atong simbahan, no, ana atay usa ka pangulo nga mao ang atong Santo Papa. Nya adire aduna tay bishop, no? Nya mao lagi sa atong mura parogo aduna tay pati. Kaya ang gipuyan sa atong mga kaparian ug ni Pope Francis gitawag usab na siya og nasod. I-search ninyo na sa Google nga kanang lugar nga naa diha gipuy-an sa atong Santo Papa nasod na. Mao bitaw nga sa atong simbahan, no? Dili ni maristro kay dili ka panghilabot ang gobyerno, no? Dili para sa ubang simbahan nga kinahanglan yung registro sa SEC, no? Sa Security Exchange Commission. Kay under sila sa balaod sa gobyerno. Pero diha lagi natong makita nga kining simbahan na mao gyud gitukod ni Kristo kay walay gahom
nga naa sa kalibutan nga magapugong ini mukaylap din siya. Okay. Kinsa ang pangulo sa kaparian karon sa bagong tugon kasabutan, no? Mao na pud ni ang mga pangutana sa atong kaigsuunan nga kinsa puy nangulo. Okay. Atong basahon, no? Ang tubag, ang pangulong pari karon sa bagong kasabutan mao si Hesukristo ug ang iyang mga sakop mao ang mga apostoles, kaobispuhan ug mga kaparian diha sa Santa Iglesia Katolika. Mabasa na ito sa World Information Almanac Edition 1998, page 658. No, naa sa referensya ba nga mubasa ta referensya maskin pa ang history sa kalibutan nagpamatuon, no, nga ang pangulong pare maugayon si Ginoong Hesukristo. Okay. Atong basahon sa Hebreo 4:14. No, tinaw biblikal ni naa sa Biblia na busa igunon ta ang atong pagtuo kay doon na kita'y pangulong pare nga tuwa sa presensya sa Dios, ang anak sa Dios si Jesus, no? Tinaw kayo nga ang pangulong pare dahil sa bagong kasabutan si Ginoong Hesukristo. Mabasa sa Hebreo 4:14. Okay, nya ang atong mga kaisunan, no, mubatikos bagyon sa atong kaparian. Ko no mana nga kinahanglan mo tahog ta sa atong pare kay ang nag-appoint, nagpili nila niya na maugyod ang atong Ginoo. Nya ang atong pangulo sa sa pare mao si Ginoong Hesukristo. Nya ato nang basahon ng Hebreo, no, nga 5:6. Sa Hebreo 8 1 hangtod sa 2. Si Jesus nag-alagad siya nga pangulong pare sa dapit nga balaan nga mao ang matuod nga tulda nga tinukod sa Ginoo, no, dili sa tawo. No, dili si Jesus pupuyog sa templo nga binuhat sa tao. Mabasa sa Buhat 7:48 ug Buhat 17:24. No, muna itong bantayan nga si Kristo, no, siya ang pangulong pare naa siya sa dapit nga balaan nga mao ang matuod na tulda. Asa ni dapit karon, no? Muna itong bantayan nga si Kristo siya may pangulo, siya halag sa atong misa. Naa ni siya sa atong simbahan, no? Naa diha sa tabernakulo, no? Naa siya kapuyo sa simbahan nga tinungkod niya. Kay dili siya mupuyok sa templo nga tinungkod og tao, no? Atong timan-an ang templo nga gisgutan diha retirado na sa simbahan. Kay tinungkod og taman. Bantayan nato kay mo twist po nato mga kaisunan na nga templo po niyo sa atong lawas wa tay lalis, no? Kini atong lawas templo sa espiritu. Bantayan nato na. Okay, mana nga naadi nga dili siya mopuyo sa templo nga tinungkod og tao, no, mabasa sa Buhat, no. Mao na nga maski mo saon nato di ay ning atong mga kaigsuonan ug kumbinse nga ang Eucharistia mao gyud ang matuod, no, nga dugo lawas ug dugo ni Kristo di gyud na maabil sa labutan. Ngano man di gyud na mabutang sa nang simbahan. Nga naman si Kristo nag-ingon nga dili siya mupuyo sa templo nga tinungkod og tao, simbahan nga tao ray gatukod, no? Dili gyud siya mupuyo, wala dili gyud na nila madawat nga kanang sa Eucharistia matuod gyud na nga lawas ug dugo ni Kristo. Mao na ibantayan. Kay saad na man sulti man ni Kristo nga dili gyud siya mupuyo. Mao bitaw na nga ilahang doktrina no atong bantayan, mabasa sa Biblia litra por litra. Pero tingnan kayo nga si Kristo mingon nga kini ang akong lawas, ang mukhaon sa akong lawas ug dugo. Ang mukhaon sa akong lawas ug inom sa akong dugo makabaton og kinabuhing dayon. Pero unsay buhaton sa mga kaigsuonan nato? Ang ilahang ibutang anak simbolo. Pero atong basahon Biblia wa gyud ibutang wa gyud si Kristo nga kini ang simbolo sa akong lawas. Di gyud na madawat nila. No? Tungod lagi kay ingon si Kristo di siya mopuyo sa templo nga tinungkod og tao. Manang di gyud mabilang sa labutan ng bahina. Okay. Pangutana, si Hesukristo ba ang nag-ordina sa iyang mga apostol? No, mao na pud ni. Giordinahan ba gyud kuno ang iyang mga apostol ni Kristo? Okay. Nga mahimo niya mga kaparian aron ipadala niya sa tibuok kalibutan. No, mabasa nato na nga si Kristo gyud, no, mayon na. Atong basahon ng Mateo 28:19 hangtod sa 20. Okay?
nga iya yung gitagaan authority. Okay. No? Ang tuban na to na si Hesus Kristo ang nag-ulina sa mga apostols. No, mga apostoles, aron mahimo niyang mga kaparian ubos sa iyang pagpangulo. Kay si Hesus mao ang pangulo nga pangulo sa mga kaparian sa bag-ong kasabutan. Mabasa nato sa Hebreo, no? Ganiha, na ibalik Hebreo 4:14 o Hebreo 5:1 hangtod sa 6 o Hebreo 7:26 o Hebreo 8:1 hangtod sa 2, no? Naana na ganiha. Okay. Nga siya doon, no? Atong pasahon ang Juan, no? 20:21 hangtod sa 23. Mao ning ingon ni Kristo siyang matinunan, no? Batayan to. Nga yan gitagag authority ang iyang mga piniling katawhan. Okay. Mingon si Jesus. Unyan si Jesus mingon kanila pag-usap. Mainyong ta ang kalinaw. Ingon nga ipadala ako sa akong amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Okay, tinaw kayo, no? Nga ang iyang mga katawhan nagpili, mga apostoles, iya pong gitagaan ba? Gitagaan authority. Nga iyang ipadala, sumala nga siya ipadala sa iyang amahan, iya usab nga ipadala ang iyang mga pinili nga apostoles. Okay. Tinang kayo nga ang paghatag ng authority order, no? Sa pagkapare, no? Okay. Gisulti niya kini og unya gihuipan niya sila umingon. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. No, order niya po gitagaan sa Espiritu Santo, no? Okay. Nga kung pasayloon ninyo ang sala sa mga tao, no? Dako kayo gahong authority gihatag sa mga apostoles. Tiya ba nang kung pasayloon ang sala, no? Mga nang naatay nahimugso nga kubisan, no? Kay klaro kay mabasa. Nagitagaan gahong mga tong mga apostoles. Okay. Nga pagpasaylong sala. No? Kung pasayloon ninyo ang sala sa mga tao, or then, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala, dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Okay? Dako ba? Authority nga gihatag. Kung giordinahan yun sila, gihatagan katungod. No? Sa atong Ginoong Hesukristo. Okay? Ang pulong nga gipadala, pasayloon, gihuipan o uban pa. Gitawag kini sa Webster Dictionary of Order or Ordination. No tin-aw nga nagsulti ani si Webster gyapon nga katong pulong dayang gisulti ni Kristo sa iyang mga tinunan, ordin o ordinasyon mao tong panahon na pag-ordin ni Kristo sa iyang mga piniling katawhan nga mao mga apostoles. No, mabasa nato na sa Webster Comprehensive Dictionary, no, Encyclopedic Edition, volume 2, page 888 o 889. No mismo kini suwat man sa usa ka protesta. Mismo siya nagtuog yun nga giordinahan ni Kristo ang iyang mga piniling katawhan. Okay. Order or ordination, no? To order, no, pagsugo, decree or enact, no, katong mga sugo niya iyang gihatagan yun sila kaho. Okay. Balaod ng kalagdaan, no? Priestly functions. Katungdanan sa pagkapare, no? Institute, no? Gitukod, establish ni Diyo ni Kristo. Yan yung gihatag, gitukod, no? Nya, gipabaro. Okay. Mauning ministerial, gitugyan, no? Gitugyan. Predestined, mga tao nga gipili alang sa pag-alagad sa Dios. No, mauto ang 12 apostoles. Nga mao yang gipili nga mag-alagad sa Dios, sa gingharian sa Dios. Okay. Sa Juan 20:21 hangtod sa 23, no? O Hebreo 5:4. Walay magpili sa iyang kaugalingon aron mahimong pangulong pare, no? Mana nga kinahanglan jud urinahan sa pagkapare. Kung dili ang Dios, mao nagpili kaniya sama sa iyang gibuhat kang Aaron, no? Inaw kayo sa daan tugon ug bagong tugon naa gyud ordinahan gyud ang pare, no? Nya mana nga di ta palipat kay atong makaigsunan pod gupare-pare ang problema kinsay ka ordina, no? Mana mabantay ka, no? Naa mabasa na sa Webster Comprehensive Dictionary Encyclopedic Edition Volume 2 page 888 o 889. Okay. Sa Roma 15:16 si San Pablo miangkon siya nga pare. No, tinaw kayo. Na si San Pablo miangkon yun siya nga pare. No, ngayon siya nga
nag-alagad ako ingon nga pare. No, pare gyapon. No? Okay? Nya ranano nga iyang gigamit ang gahom. No? Nga gihatag ni Kristo nga namasayon po siya sala. Nung na usab di ay karon natong simbahan nagpadayon kay nakadawat man sila sa maong gahom. No? Gipasa man na sa atong mga kaparian. Mao na nga aduna kay kumpisan sa atong simbahan. No? Tinaw kayo nga si San Pablo, ha? Namasayon usab sa mga sala sa mga tao. Ato ni basahon ang senaryo ani daghan tong mga tao miduol kag San Pablo, no? Kadtong naghatag nagamit no mga librito, mga anting-anting ba. Nya lang surrender kag San Pablo. Atong basahon ni ana nakasudya, ha? Ningon nga hindaog kanila ang Dios, no? Nya man ato nang sakton nga wa man gyud ang Dios na pildi. Mao na nga og aduna tay sala nga bukat mortal sin automatic mawan-an ta sa grasya. Pero pag umpisan, mubalik po na si automatic, no? Gikuan na sa itong igsoon kanya. Automatic po na mubalik na to ang grasya. Kaya mao lagi, ang Diyos, di man yun siya mapuyo sa tao na makasasala. No, mga nagiginahanglan, o kadun na tayo sala, no? Nga, mga nagigamit yun ni San Pablo, nga namasayo po siya sala. No, meaning nga ni, naay nitukan niya, ni kumpisan. Kaya sabi niya, masayo, no, bay, hindong niya nga, nasa yung mga sala mo. Okay? Ang pwede basahan. 2 Corinto 2:10. Ang gipasaylo ninyo, gipasaylo usab. Kay kun ako mapasaylo, kun ugaling aduna may angay na akong pasayloon, kana akong buhaton tungod kaninyo diha sa tubangan ni Kristo. Inong kayo nga napasaylo po si Juan sa Pablo, no? Okay. Sa ipadayag 1:6, no? Ang gihimo usa ka gingharian sa mga pare, no, aron mag-alagad sa iyang Dios o amahan, no? Iya ni Hesukristo ang dungog ug ang gahom nga walay katapusan. Mao na no nga ang gihimo nga gingharian jud patong basahon ng Biblia pare jud. Mao na nga gikinahanglan jud nga mag bantay ta, no, mutuman ta diha sa unsay naa sa atong simbahan, no? Pinaagi sa pare kay dako kay sila gahom nga gihatag sa Ginoo. Diya may mapasaylo atong sala, mubalik ang grasya, no? Umurugoy ta nila. Kaya mao lagi ang kaparian, maoy mo padagay day sa grasya nga gikan sa Dios aron atong madawat nga mga katawhan sa Ginoo. Okay? No, bantayan nato ni aduna ni duha ka hulagway sa pagkapare. Okay. Mao ni gitawag ang number 1 kining ministerial person. Ang pare nga giordinahan, no? Naa ganya atong ibasa sa Exodo. Nya kadto pong sa manano na diha Exodo sa daang tugon nya ordin sa pagkapare nya pagpandong sa buhat, no? Giordinahan po ta sa buhat 8:17 o buhat 9:17 nya buhat 13 2 hangtod sa 3 o 2 Timoteo 1:6, no? Giordinahan, no? Mao ni ang mga pare nga adunay katungod nga mohatag sa grasya mo panagayday, no, sa atong mudungol ta sa umpisalan. Nya sila ra pud ang makahimo nining pagkasal, no? Kining mga ordained, no? Nga ministerial na priesthood, no? Nga sila ang gihatagang authority niini. Okay. Nya napoy ikaduha kining common priesthood, no? Nga kita, no? Tanan nga mga tawo nga nakadawat sa bunyag matawag usab nga pare, hari o propeta. Kay nakaambit man kita sa kinaiya ni Kristo, no? Mabasa sa Galacia 3:27. No, tinaw kayo nga kita gitawag pud ta og pare, kitang tanan nga binunyagan, pare usab kita, no? Nga dako tag naatay obligasyon, no? Nga mutabang sa atong simbahan pagsangyaw sa mayong balita, no? Labi na sa atong pagtulunan, pagdepensa. Mao ni nga gitukod ni sa atong simbahan, no? Bishop ang gatukod sa mga apostolado kining Catholic Faith Defender, no? Kay aron maoy buhatag og katinawan, pasabot sa mga batiko sa atong mga kaigsuonan, no? Nya kabalutan nga kita mga Katoliko daghan jud nato, no? Daghan kayo nga kulang jud
wa kaayo kasabot sa atong pagtulunan, no? Mabitaw nang masking Katoliko ta, no? Mura butang born again, di ta mutuman og unsay mga sugo diya sa simbahan, ha? Labi na ni kumpisan, no? Lisod buhatan ang kumpisan, no? Nga nya kumpisan magyud datong timan-an, no? I-explain ni sa atong isod, maora gyud makapabalik, bugtong makapabalik sa grasya sa Dios diya kanato, no? Ug wa ang grasya, no? Makasala kag bukat, no? Kag ilang ang mortal sin. Okay? Nya ang akong pano nahuman man naatay punuan diri sa sirak, atong basahon ng sirak, no? Nga ang pare gyud ipatahod, no? Tahura sugo sa Dios na. Tahura ang pare. Mana nga atong bantayan kini atong makaigsuonan magsige katagi sa atong kaparian, no? Mana nga wa gyud sila katuman sa sugo sa atong Ginoo, no? Nga ipatahon man ang pare ug atong basahon ang maong kasulatan. Okay? Sa Sirach 7:29 ilistan niyo na, no? Nga kinahanglan mutahon jud sa pare kay sugo na sa Dios. Okay? Nya no maura to akong ipaambit para sa pano atong nang nahatag ang mga bersikulo nga ug unsa gyud ug kinsa gyud ang ihatagan authority sa atong Ginoo nga maoy mag-alagad, maoy magmantala sa iyang mga kahibulungang buhat. Pare gyud ang ihatagan authority. Okay? Mana nga kinahanglan nga ug naatay gikalibdan bahin sa atong pagtulunan sa simbahan ato gyud ta mangutana sa pare ug di sa mga CFD. Ngano man kayo sa Malakyas kung bahin sa kamakaalam sa Dios at kumantanong pakisayon sa pare, no? Kaya umudungol ta sa pastor dili pare nasayop ng daan atong giduulan. Samot na ang ilang isulti nato ana ang iyang itugan, no? Kay ang tao na atong giduulan tuta sa pastor sayop na manggaan sa Biblia pa lang kay umudungol ta atong sa pare. Okay? Nya maayong gabi ka atong tananaw akong ihatag ka bro ninyo. Okay. Salamat bro. Pabili na lang bro kay patabang kanin o ka ng open forum, no? Ito ang malagat mo ang mga seniors dito. Right, Robert Caloy. Okay, so karon mag-open na ta para sa atong open forum for 20 minutes. Okay? Sige bro. Ay nakaw bro ha. Bro, may gabi. Ako kang isundan sa mong topic kanya bro, katong tulukan ng mga isutan. No, na kung sa may atong tubag ani bro kung dito ko na sa basa sa tubig kapitulo 11 bersikulo 15 nga si ako mo si Rafael usa sa 7 ka mga anghel nagbarog dito sa mayong presensya sa Ginoo andam sa pagkalangit kini na may 7 nga gisgutan o kinsa may 7 nga gisgutan tuloy ko sa iyo kanang ito nga gisgutan mao na mga leaders sa 7 choirs of angel. Kung nakapaminaw mo ganina sa ako ang talk sa first, wala gi-recognize sa simbahan tong mga laingan. Ang gihatag lang nga sa tong CCC base sa divine revelation sa kaning atuang Biblia, si San Miguel Arcangel, si San Rafael Arcangel ug si San Gabriel Arcangel. After ana walay laing arcangel nga gislutan na bro. Tinuod bro nga naay 7 choirs of angel na sila ay archangels or na mga leaders sa mga angeles pero wala ngandi sa Dios o wala ngandi diha sa Biblia. So kung ato ang sutaon ang ingon lang sa simbahan kanila ato ipa-follow ni kaning tulo. Kaya wala man po'y kaning magisterium proof or walay ka ng degree ikan sa simbahan nga tinuod kong katong San Judel, sutong lain, San sutong lain, no? Wala sa atong simbahan. Okay? Ha? Mga archangels daghan actually siya may sila kakuno sa angeles usana is usani kaning mga archangels yan ay mga serafines mabasa na diha kung ganun mo magpakisayo doon sa siyam ka puro sa angeles nasa lubinahan ni Senyor sa Pilinyo matag ka ng 90 sa lubina ilang dimension. Okay? Sige, doon na pa ba yung pangutana? Ano, ginihang ka ako sa ICU ba? Kaning inom ba? Terus naman ka ma-qualified na ng gitaw o pala hupo kay matod ba sila yung tinuan nga makikita sila usa lang kapasok ng inom mga katulog ko automatic nang bod sa ilang na huna nga
kani mga tawahan na palahubog bisan usa nang taraso. Tapos ang tatawa ko palahubog adlaw ba? Gisaysay na ni San Pablo diha sa limot ko sa 1 Corinto ba ni siya nga masaysay nga mahimong sa or masuro 1 Corinto 6:9 basa ka mo ba para maklaro isa na yung Biblia na 1 Corinto 6:9 Hindi makasunod sa langit, palahubog. okay basa bro Naghang bersikulo. okay basa Palahubog. Sa walay duha-duha na sayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw limbungi ang iyong kagalingon. Kayang sa Snipil no? Ayaw limbungi ang inyong kagalingon kay ang mga tao nga makikhilawason kung nagsimbag mga Diyos o mananapaw o makikhilawas sa isig ka lalaki, isig ka babae, o kaliwat o hakog o mga palahubog o itigbutang-butang o malapason sa laod, dili makasulod sa gingharian sa Diyos. okay so makaingon ta nga di mato pa rin San Pablo di makasulod sa gingharian sa Dios kinsa man yung mga di makasulod sa gingharian sa Dios katong dunay mortal sin mato pa sa Catechism of the Catholic Church ang usa ka tawo makasa na siya kung siya napahilabihan na sa iyang pag-inom. The moment nga mahubog na ka, that is where the sin entered. No? Pero di ka mahubog during sa imong pag-inom, no? Normal na mag-inom, usa o duha, pero excessive na galing na too much of everything, mahimo na siya sa palahubog. O, diha na magsugunan siya, bro. Samot na. Even ang mga palig ganin, kung kahibaw mo sa ilahan, code of discipline, nga kung nabod sa kalulo, nga kung umisa sila, nga hubog, di na sila kung di umisa hubog ha, umisa na sila hubog, mortal sin. Okay? They are not giving a good example to the people. And also they are not giving their best, hubog sila para sa people. Okay? So ana, mahitabo nga makasata kung mahubog na ta. Okay? Ako kung ipapit ninyo na asa mapunta ni nga punto nga makasa, for example, anang gluttony, kanang pagkahapog pa, no? Kay inipista na ba, Bert? 5 na makabayo ang atuan, ito. Nakasa na ba ko anang gluttony? Karon nga ni, history. History dito sa Roma, no? Nasa na gitawag og sink, no? Sink. Kaya ng lababo ba? Ang purpose anang lababo sa una, dili na para ugasanan. Ang ilang purpose ana digwaanan, no? Kaning mga taga-Roma or kaning sa unang mga panahon, hilig maghimisahon man. Magpabusog sila sa first house. Unya abot sa second house, dugo nila ilang tilaok, suka atong sink, para magpaon po sila another of the second house. No? Unya hangtod mo third, nga na ang ilang usukri. Mo nag-ingon sa mong Ginoo nga dili magpalabi og pagkahagok. Kay ang purpose sa pagkaon kay para atong kanon, dili kay aron ato lang tilawan. Di ba? So in other words, mahitabo nga makasa na tag gluttony kung magsuka na ta sa kabutsog. No? Mo na po na ang iyahang putana. Okay? Natubag ba yung putana, bro? Okay? Na yung putana? Simple Catholic ka na. Ito ang kanang sa palahubog, bro. Kami ng mga leyon ng mga Katoliko, mga palahubog. Pero katong kasal sa kana, nahutan sila ubino. So meaning to say nga, daghan ang inom. O daghan po ang inom, kung bino. Sa walang interpretasyon ha, hindugan pagkama si Jesus ubino. Mautoy unang milagro niya. Sa walang interpretasyon, tinggalin na ayun, diya itong panahon na diya yun nahubog. Pero wala sila makasala ay sa akto man to nga naa sa Jesus. Ako ta karon sa interpretasyon mo sa akong Okay, so ingani ang kostumbre sa mga Hudiyo sa una, di parehas sa Pilipinas, magkasal ta usa ka adlaw. Sila 7 ka adlaw. Usa ka semana na sila kasal. So sa to pag una interpretasyon nato, katong pagkahurot silang bino, dili lang to siya usa ka adlaw. Pipila na to sa kaadlaw, no? Kay pipila mo kaadlaw mahitabo.
mo to pagkahitabo ato mawalay bino niya, kusumbre man sa mga Hudiyo nga magpainom, magmaya din sila for the 7 days. Kawan na sila magmaya nga mag-inom sila o bino. Itong ginumduman, ang mga bino sa una, dili parehas sa bino na turon, nga daghan og alcoholic content. Ang ilaha dito sa una is fermentation. Kung parehaan ng suka nga kanang tumbak nga padawgan ng og pila pinagi sa yeast, nagsulal man na siya nga organism nga naadiha, maoy og madugay na imong suka. So ingana fermentative. Mo bitaw tong pagmilagro ni Kristo sa ilahang pagtilaw adto, kinalamian to nga bino. Sa to pabag-o pa to siya, no? So dito siya parihaan yung panahon naron nga napay utang og ethanol, no? Pero kanang ethanol or kanang matupas sa chemistry, ma-byproduct na siya or naay byproduct anang nga chemical nga mao na mo ferment pod. Pero dili pareharon nga synthetic na bitaw makahumog na gyud, no? So ang tubag sa imong pangutana bro, posible una, dili na to sila usa ka adlaw nga naginagayay. Pila na to kalangat nga adlaw niya nahurot mo to nga ningon naluoy sa mamamiri. Ngayon na, wala na sila ibino, kung man si mamamiri nga Diyos man to siya, no? Yan, ningon ko lang yan, babae, no? Huwag pa ko sa time. Pero sa iba, mamamiri, doon sa likod, buhata sa iya, mas ipisogo ninyo. Dito po si Kristo, asa may mga tagsaw o ka ng tubig, itag-aari. Iyabo ari, pagyabo kay nahimong bino, no? So, 7 days ang ilahang kalipay dito bro. 7 days, way undang kantahanay nga na. Posible po, sa una, dinigyan sila yung parihan na karon sa atong time karon nga dalit na mahubog. Tungod kay synthetic naman yung atong mga gipang, mga chemicals na ito karon ba. Sila sa unang is, sa akong interpretation, nagsural na ito sa una. Okay? May tubag sa pangutana ba? Okay ra? Okay. Laban pangutana. Okay, sakto siguro no sa 1 Korinto ang atong lawas temploman sa Espiritu Santo. So kinahanglan dili nato abusuhan. The moment ka mag-abusado ta sa atong lawas, diha na po mo enter sa mga to atong gisultan ganina nga bisyo, vices, di ba? Unsay opposite sa vices kung naa mo pangyagi sa akong lecture, minor topic, unsay opposite sa vices? Virtue, mga virtudes. Okay? So, ang atong lawas atong yumampingan. Parehas ang example kanina pag homiletics nga kanang usa ka tawo nga si inom sa batan-on pa siya. Pagka 40 anyos na liver cirrhosis, ang po siya Ginoo ni undan sa inom, worse na himong liver cancer. Pagka 50 sa sinta niya. Kunya, iya pang ibaso ng Ginoo kay wa kuno sa dungga. Pero ang iyang gibuhat kanina mo na isuklit sa iyang nahitaguan karon. So nga na ba, di na ito abusuhan ang atong lawas. Too much of everything, palabig kag tamis, madiabetic ka. Palabig kag inom, no? Hubog ka. Hindi ka hubog ni mo, dili na ba yung kakasa? No? Magtigom na sa lawas, mula po immotay liver cirrhosis, pati liver, worse, liver cancer. No? So, dili yun angay kabusuhan ang lawas. Okay? So pa, napay pang tanak? Mayroong gabi sa gabi. Maghatag ako katinawan na libro sa suwat sa Ezekiel 22 ngadto sa 26 kay pare mo bigi isgutan na libro pareho na ko pagpatinam. Ako basahan bro. Gisupak sa mga pari ang akong balaod ug gipasipadaan ang akong balaang mga butang. Managsama alang kanila ang mga butang nga balaan ug dili balaan, ang hindo ug ang dili hindo, ug wala nila panumbalinga ang akong mga adlaw ipagpahulay. Sa ingon nga paagi, wala ako tahuras sa katawhan sa Israel. Asa na mapasa bro? Okay, Ezekiel 22. Atong hinumduman nga kining Ezekiel sakop sa daang kasabutan. Nya atong hinumduman dili nato haruson nga tanang pari apil ni pari sa Katoliko. Ang pari kaya ni pasabot anak pari sa mga Hudiyo.
even pag-abot ni Kristo din sa kalibutan, iyang isaway ang mga pari o mga parisiyo. E nga naman, maayo naman ang silang mga pag-interpret sa galaon, wala sa buhat. No? In other words, wala nila gikinasing-kasing ang ilahang pagtrabaho or pagpangalagad sa Diyos. Murag for show lang ba? Or for money? Or anong tahulon lang sila? Mabit pa ito ningon si Kristo, alaot ka mo, no? Nga kamong mga pari or alaot kamong mga parisiyo. Mura mong mga lugnanan nga nindot kayo sa gawas pero nagdugda na rin sa suod. So ay pasabutan na, wala nila gikinasing-kasing ang ilang pagpangalagad sa Diyos. Ilang gihimo or ilang gigamit ang ilang gahom aron pagtamag-tamag sa kanang katungod sa uban o aron pagdaog-daog sa uban. So atong himluman ka na bro, pari na siya sa mga Diyo, gisaway po na ni Jesus Cristo. Okay? Kaya po itong mga pari ron, mas makaingon po mo, lagi po bro, mo mabatan na mga gana, kaya naman, sus kita, sumsum pari, lagi kinagihindit, lagi. Yan na po itong pari, na kanamay nga na ba? Sigun sa lang may mga, atong himluman mga isuon, ang mga pari sa mga sub na po mga tao, no? Makasakot sila, no? Mabito na maupisa po sila. Pero ang atong best na himuon sa mga pari kung makasakot sila, madlungon na po sila na kinasing-kasing. Mga father, di naman ang mga binuhat. Dili na to sila, dili ingon nga, muhawat na dito sa Katoliko, di na ta mo simba tungod nila. Atong timan-an nga, isimba ta, nata sa simbahan, tungod dili, tungod nila, kung di tungod ni Hesus Kristo. No? Kung sila makasak sa itong Ginoong Hesus Kristo, paninglan sila dako sa itong Ginoo. Mo ito itong giingon at itong sa Kasantos, katong pagpakita sa mahal na Birhen sa dito sa impyerno. Ang impyerno daw na puno o mga kalabiras ng mga obispo o pari. Sa ito pali ay, mas sinutan pa sila. Tungkol kaya nahibaw naman sila. Kung magpabuyag sila o maguna-una sila sa tauhan, nga maguna-una ang pagpakasan. No? O gamito nila ang ilahang office o ilahang pagkapari aron pag-abuso sa uban. No? Diha ito po yung mga isyo at pag-pedophilia, kanang pag-abuso sa mga bata dito sa Amerika. O even kanong nag-isod ang mga taga-Ireland, no? Kapag pabalik sa ilahang mga, kasagaan mga Katoliko dito, mga tiguang na, wala na kayo mga batanon, kaya nga naman, nahibaw man sila sa mga isyo sa una, nag-ipamulistya ang mga bata sa mga pari, no? Pero mga isuon, that will not invalidate our church. Ang naasa sa atong simbahan ang Ginoong Kristo, gisaad niya sa Mateo 16, 19, 18-20, na maski ang gaghaan sa impyerno, dili makabuntog niini. So kung ikaw mulayas ng katungod kay kabuyagon na imong pare, di mo na yung magkakon si Kristo. Dili mabukad ang simbahan tungod na mga buyagon ka pare. Naa ang simbahan tungod kay naa si Kristo nagbalog diha. Iyan ang saad, siya nga kung Ginoo Dios na manuluwas sa tanan. So ano pa? Mateo 16:18-20. Saan na ni Kristo? Isuon, na maski ang gangaan sa impyerno dili magabultog niini. Sa ato pa may suon, maski kung sa pagkabuyagon ng atong mga pare, dikta maluya o dili ta mahawa sa simbahan. Mura tag nabitaw to'y usa ka tao dito sa Tacloban nga karulingan nga Father may nangitawag ko mga nao. Father, di na kong simba kay kanang di na sa simba ato kong simbahan kay parihara ko nga mga kanang mga pare makasasama ang gihapon, mga hipokrit ko nga magbisa-bisa diya, magwali ilahan mo ng mga binuhatan ng binaliba. Sa tingnan. Niya, mula yan sa kasasimbahan ko ni Judas. Napahilong siya Out of the 12 apostles na usa nga nagginanyag mula yan sa dili. So inoon, maglipon ta. Pwede na to silang madlungon, niya to silang yapo, labas ka na. Dili na to sila magdabotol o ratong down. Kaya naman, di ba, ang ingon kanina ni sa tong speaker, asa to sira na kung ipatahod ang mga pare, tungod kay naa nila ang gahom o grasya sa Diyos. Kung imo silang tamak-tamakan, tabla na po nga imong itamakan ang gahom sa Diyos. Amen? Natubag pa yung pamatan bro? Okay. Lain pamatan Tama ko bro, ganang, di ba, kuha naman ang simbang Katoliko Orthodox Church na nanay mga progress through the years na nagkuha na ba nga gilipted na ang excommunication sa duha. Pero nanahantod karon din man ta kasimba sa mga Orthodox churches. Kaya naligted naman ang mga excommunication sa Matagusa.
atong hinumduman po nga ang mga Orthodox Church, gibahin-bahin po na sila bro, fraction na ay gitawag o Orthodox na traditional na po yung mga Orthodox na murag semi-modernist na, no? Yang nag-apan sa Orthodox is that wala silang itahon or they have no direct kanang wala sila pagtahon sa Roma, wala sila direct line. Pero na yung ubang Orthodox Church bro nga fraction nila ibalik sa Roma. O ito'y nakikreconcile sa Roma. Nakikreconcile sa Roma. Dahil lagyan po na ang doktrina nila, no? Laliman kasi ilaha at mga pare din nag-practice ng silibasi. Sa ilaha Pilipininyo, ang ilang obispo ay mamili na sila ng mga pare nga Pilipininyo, mga ilang itubol ng obispo. Pero pare-parehara sila o doktrina sa mga aglipay. Yan karon, histo ko sa aglipay mo ang mga aglipay, kasi kaning-kaning ating mga bagpong ating tampong dili, ayaw din magsimbaan na o ayaw mo pagpasunan nila ang mga obispo-obispo. Di na tinuod na pare, why misa may tabog sa ilaha? Misa-misa na na. Why tinuod na obispo na? Tungod kay si Gregorio Aglipay, although ituboy ng tatong pag-obispo, wag pa ordinahin ni turn back sa Roma man, ni protestante man. Kay ganahan sila sa una, katong mga halad na to diri sa una, na ay konsilto dito sa Roma. Kay mo pa man to yung paggama atong itabang atong pagpagama atong Roma ba? Katong St. Peter's Basilica. Di sila musuko, di sila ganahan. Kaya nila din kuno sa Pilipinas. No kanang mindset ba ng Pilipinas ra gyud. Unya karon nagtukod sila gila. Kaya pa mo karon naghanod sila mga fraksyon o nga aglipay. Napoy aglipay nga matud pa ni Brad Sherwin nga gibaliran og kanang mga protestante nga taga US. Gipangdugmok po nila kung ilahang mga satwa o kung sila statwa. Napoy aglipay ron nga tradisyonal mura kung katilito nga daghan pa mga satwa. Kung makalibog, no? Nya ilahang pare, mamilyo. Unya ang ilang obispo ay napagaling sila babae nga pare. Napod sila obispa, no? Babae nga obispo. Wala man sa Biblia, no? Ila-ila na. So sa ato pa may soon, ayaw yung magtampo ka ng ilahang mga dili na equivalent sa tumisa nila. No? Dili na tinuod, walay transubstantiation na may tabo nila, kay wa sila direct order or wala sila ordain gikan sa pare. Ang makaordinara, obispo. Dili pwede makaordina ang pare, obispo ra. Si Gregorio Aglipay, panong naman mga obispo. Pero wala siya na obispo tungkol kay wala may ordinasyon. Kaya talikod naman siya. Naghimo sila ilang kaugalingon. Yan ang obispo pag sila, tungkol kay gabuto-buto ra sila itong mga parikod nga liuban niya ba? Gabuto-buto ra sila o siya kung imuon nga obispo maksimo. No? So yan na. So ang uban kung Aglipay, wala may kumpisal, ang uban no? Pero wala yapon ay gahong na muryo-muryo lagi hapon, no? Halit na saling hapon sa simbahan. Katong itapik din na sa itong speaker, that is the great evidence na ito nga na ay power gikan sa itong Ginoong si Kristo. Pangutanan. Natulog mo yung pangutanan, bro? What's up, bro? Kato? Filioque? What's your Filioque? Son of God? Di-clarify niya na siya bro sa Nicene Creed, no? Na do with the Father and Son at the Son. Kung sa bro sa Nicene Creed, do with the Father and the Son is adored and glorified and spoken through the prophets. So, i-explain niya sa Nicene Creed isa akong pagtuong katoliko nga nituong ta nga si Father, Son, and Holy Spirit usa lang siya drone nagkinabangay usa lang gito ako nagginoo nga naglihok ikan sa kanila to hantod karon. Okay? Sa pailain. Napa ba? Ito ka na dito ihatag ni bro nga ang kining binudod no kining pag-abuso i-delete mo yung suon pero ang bino gipukot na siya ang pag-inom nila dahil sa Sirach 31:27. Ang bino makahatag kanimo o kalagsik kung imnon mo kini sa kasarangan maunsa man ang kinabuhi kung wala kini. Ang bino gibuhat aron kita malipay. Kung moinom kita niini sa kasarangan ug sa husto nga panahon, makapahimuot kini o makapalipay kanimo. So kanang murag okasyon ba nga na
Pero kung abusuhan ang bino, matod pa rin sa 25, ayaw ipaila ang imong pagkalalaki pinaagi sa pagpakita sa kadaghan sa imong mainom. Ang bino makadaot sa daghan. So makadaot kung abusuhan rin ka ng Sirat 31, 35, no? Sakto yun. Ditugtan man tanong uminom o dino, pero occasionally, no? Kanay okasyon. Yawa ko gingon diha ni sirat nga, kinahanglan yun ka mahubog. Gingon ganing siya nga, dili nimo kinahanglan nga ipaila imong pagkalalaki, pinaagi sa gidaghanon nga imong sa imong iinom nga bino. O Maria, Rayna sa Pilipinas, panaliti kami sa mga katalagman. Agad ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo ug ang